resulta. Gi. Kini sila demonyo. Mawan. Han. Kaya mga inatayan eh, demonyo ko na. Julian. Alam. May bungkag mga gaon. Karon ani na pud mi sa kanang yotas ko lolo. Patiyas to nga wata magpakorte. Ano sinat? Hala pagkabugo. Dewa. Dewa napuka na ba kay para mabunot ra. Lahuot mo na diha man kani. Kuanoon dia. Andiyan ni ba kada igawan. Kurang ho masiguro ka kuan siguro bahala ka dai. Una pa kay kaot ani ron. Gila ka na din hiyo. Pagdakag kuan siguro gabas na siguro. Ana dia ba? Ana dia. Kenapa? Wow! Grabe si body ni Brave, gisingot eh. Mani resulta sa dabong? Ha? Mani resulta sigil ka dabong? Nanang resulta? Wow! Dadi no. Ito mag-ilok. Kaya to sigat ba body man. Di man. Nga gaon. Muni dabong. Kasuhay ka sa akong luto mga gaon. Lami kayo nitunuan inani mga agaon. Kung kamaw ka luto po dani. Isip mo Mga gaon. unti-unti Nana pag-iwa sa dabong mga gaon. Nalito tulad mo'y para uso Di na dagko ka? unti-unti Hindi na dagko. Gi. Sila demonyo. Mawan. Han. Kaya mga inatayan eh, demonyo ko na. At ngayon ay harapin ang bukas mo'y darating pa. Kaya't huwag sanang damdamin pagkat ito'y payo lamang mula sa aking kaibigan na sa'yo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Ito mga gaon. Grabe, hang ano eh. Ang kaya gaon ay. Ano eh. Sudot yung keyboard na ko magkaon. Pre, mali sudah na pre. Net. Alamay ka na. Lah, grabe. Lokta akong kumpare ay. Apit ang tuwak ng laway pre. Ano? Grabe mo na pre. Magkaon ka di. Akanin daw to na. Sabakang noon nga muram ka. Pagkaon ba nini mo? Di ka tawa na ka sabakang noon na. Ikarang ka mukhang usa. Mukbang mga gaon. With kwan. Dakong og sili demonyo kaya nagluto. Da. Na natin. Demonyo kaya nagluto mga gaon. Sino? Kuko na diha ka. Kaon ka ni. Kaon ka ni. Ini ko sa girls ay. Girl. Lal, niya tong kaon ay mukbang ay. Tudre ba pwede ang matignaw din isa ba? Ito, dede ka kaon. Ito, tignan. May mukbang ng animal. Asa mo dito mga amigo ya? Ano ito? Ako ang maiki mo, James. Nga, ano daw? Dito mo. Halo, yung tawag na ang ninyo. Dito pa nga na mo. Sige na mo. Dito na mo nga bagag na. Grabe, pag ingaw na po ka ang inampak, grabe gina yung dugok. Hinampak yun. Pero di pa hubas. Ilab lang ron. Ang inampak ron. Director, naman yung mga announce sa mga Ano, dugot ka na? Ha? Nang ni. Ang dukot. Pau, na pau. Pau. Ang dukot. Hangin, hang. Hang. Naon ka kan dyan? Naon ka ng mga artista magkaon ba? Ah. Ng artista magkaon?
Hang ano? Pakita nila. Inana na artista mo ka. Ikaw. Bro, grabe. Ikaw. Pinoy magkaon na raw. Simple na tayo. James Red, magkano James Red? Ano naman? James Ray. Ah, Hang ano? Nana siya to. Nan. Nagkuwag singot James Red. Ay, Kanay lang sa Pilipinas. At kawayan oy. Ikaw sa Pilipinas man ay kana mga malon nga kanonon. Pag ano Jesus agbate. Sultan James Red. Siya ninindot lang magmukbang siya. Ay siya man ninindot ko nindot. Sultan. Hiduk. At kawayan. Hindukot na lang niya ko. Kuyog siya kanila dito ba? Muraging guys. Tingnan wala na nagnagumbak. Hindi na kita. Tonton sa Jason. Eh pala dekan dapalar. Dito Jameson so sikat kaya dari dapal-dapalon ra. Yan o. Pite makanya. Nalatang. Gate sa tabingan sa mga. GTV mo lagi na Jameson. Ha? GTV. Pag-abot rin Jameson nagsakit. Tanang sakit giyan. Shoutout ko dani Dudong Stephen Panot. shoutout ko rin Joshua Tulak, Kare Tanyakaw. Ikaw siya. Dali, uy, shoutout din mo. Shout out ko ni Kuya Chad Ortiga og ni Teria Ortiga gapo. Ataw di mo sa classmate na di nga si Giray. Shoutout ko sa mga people. Hey, shoutout ko ni ID kaya na. Hey!